Maayong buntag sa inyong tanan. Di ana punta diri sa atong YouTube channel Israel Siguala. Ug karong adlaw guys, ang akong ipakita sa inyo ang paglogi ug pagbatak sa atong lubi ug pila pud ang suhulan sa isa ka adlaw kung kita magpalogi ug batak. Para mahibaw-an ninyo uban ko, para makahibalo mo ang trabaho dinhi sa probinsya, ang paglogi ug batak. Dali. Oh, kinabuhi sa bukid guys. Karon adlaw magbatak ta, maglogi ta. Bani ko ninyo guys kay para makahibalo mo na mo ni akong trabaho. Ang pagbatak guys, ngani kinahanglan ang iyang kanidiri guys, ana guys, ang pagplastar kana. Kay para pag sa nato guys, buwak dayon oh. Oh. Na guys. Batak ta guys. Morning kinabuhi sa atong mag-uuma. Paghuman, maglitas na ta guys. Ano ang paglitas? Oh. Buwago na to ang kapikas guys. Ano? Ano guys paglugi guys? Okay, first time pa man ta. Ano yung paglugi na to? Pagkatiguhay gyapon ta guys. Hinahinay ra gud sa atong paglihok ani guys. Human ra gyapon ko. Ano trabaho na ako guys. Wala di mo dili katigo guys no, di katuhuan pero human ra gyapon na ako na. Human na guys. So na ko sa sako. Kaya kita raman usa. Ina yun na nato mig-sod guys. Mone si Ariel Espera o katupong isa akong igagaw na si Bagyo. Talikod lang na siya pero perting matsuhan ni Baglawas ba. Ato bang nadayon. Mone si Bagyo ang banggiitang luwag taga trabaho din niya sa Hornasan. magawa mahiwagang luwag. Pasal man talo ni Bagyo. Pasan? Makakuha na ni kanara pong mag-vlog sa mga sagaran nito ng mukha na ni. Mag-vlog ko din na nila. Batak si Bagyo. Daril po maglogi. Mga kasagaran mga Muna guys ang litas. guys, mas ko.
Si Ariel, naglogi na. Lugi lagi kay pamastuhay. Ano, may logi ka. Kapalit og buwan. Di kasi mo logi na guys. Ako, di ko kaadto katigo guys yung ano guys kanang ditso na dahil logi ang Mura ka logi. magkanag. Pero ibuwad na siya. Kamo na ko mo logi guys. Mura naglugit og kuan. Ginason. Hason. Mo ni ang usa sa trabaho diri sa amo guys, ang kaning paglugi og lubi. Pila man ang adlaw nato sa Sohol karon? 700 lang adlaw. 700 na ba? Tasa di ay? 700 lang adlaw kay malagi ang bugas. 700 na ang paglugi guys. Malang palitunon. Mo nang among suhulan diri sa Surigao del Sur. Ang paglugi og lubi 700 ang atong adlaw guys. High grade diri guys. Mo nang among pangadlaw-adlaw na kinabuhi diri Sa pagbatak pod. O pila 600 ko'y na. suhol nimo bagyo diri 600 adlaw lagi guys. 600 pod ang adlaw sa pagbatak sa lubi. Daang litas na ni siya guys batak, daang litas. O mo na trabaho pod sa Mo nang 700 kay da samad. Da samad mo kuning lugit. saman po di ay. Mo nang 700. Mo ni ang trabaho ni Bagyo. Daghan ni katiguhan na trabaho. Mao ning igagaw. Daghan ni trabahoan na masudlan, tanom, hakot, karyada. Silok kay kamasko, silok. Anang ani na lang trabaho guys. Tan-aw lang. Buing. Ha? Hindi mo na edit no, edit. Super guys. Nanay pang beer.
Takot na po mi guys. So, Okay guys, nahuman nami sa pagbatak og logi. Og dinhirami taman guys. Daghang salamat. Yo kalimte mag-like, comment, and subscribe. Bye. Bye naman, bye. bye bye. Bye si Bagyog, si Ariel. God bless.